Okay, so ta ng adlaw Domingo sa 12, 2026 magisuna no kita mi sa akong batchmate magisuna si Puyo. Okay, nag-istorya mi parte sa umabot nga reunion na mo pohon. Okay, dito sa Bugasa no tan-aw ta og mga presyo. Isunan kay paitag bugas dayon natanawan ninyo sundan nga akong video no og dili na ko mo istorya og maghilom nako paminawa lang ninyo. Okay. Vlogger oh. Vlogger dyan. Starring di mo ani. Okay, may siringkis na gamay. Starring mo, starring. Pila kilo? 20? Pila ang 20? 1,120. Dador. O 25 neng. Neng, 25. Mahal na. 1,400 sir. Ha? 1,400. 1,400. Pipilay ko na ito. Hindi. Taya o 40. 50? May 40 ni. Ah, kan sa basket. Tabako pa doon. Anak ya binok na. Ah, Pindo na po 50 buo bangan. pipilay buok. Kaya 50 buo. Pesos? 20 ang buo. 30 ang buo. Baligya? Yeah, ang mga ikuan. Uy, berapa ba ni? Para ko alas bagka nang may paso bitaw kuan. Nay 20 po ng bangan. 20 din po. Pay tayo din. Di pa para kuan og nay matinok. Matinok tulong sa lansang. Anak tambal man ako. Ah, dyan, balik kami ni. Pero sir, Mangga, binta. tinta. Karabaw na. Namis na. Alija. Alija. Maka siya yote na. Mau na laman na. Pila kilo? 25. Right. $25. Pagpili din. Kanang lagmay naman. Paris. Sila sa bani? Dahil sabi. Nga pa ito ni? Ba't pa na dumo? May palako pa. Ay, pili lagi. Hindi ko kapila ang luya. Ini sa luya. Kapila kilo ang luya day? 150 po. Ha? Pakan po nga mo? Naman ang pinari? Ha? Yung ang gine? Balik na. Oh, labo ba yung hinong abo mo kita sore nimo kay nagkuman. Semua ni 20 atau tag 18. Oh, basta ra ka. Sam deghana, puy, pila limit? Oh, pwede mo darat. 70 ang kilo ari. Kini si tinta madara basta 5 kilo. 5 kilo po. 5 kilo si tinta na. Kada isa ka buok 5 kilo naman na. Aduhan pa. Gabi ha. Og di abot 5. Sinta. Pila tong kamarya din? 100. May bangga tayo. Tinta rin tayo. Bili bang iskinin ba? Ha? Tinta rin eh. Sama na siya. Hindi ka na ba? Ganun yung mga... Sama na si Jagwana, mangga. Para ba ni siya? Pwede ba mangga? Pila rin ka kilo? Bubra mo doon eh. Muna si. Nanay, di prin siya ba? Pero kag mayroon kita ba ngayon nanay ra? Kaon na na. Koy, tamis. Kana ba tay? Kasura na nimo. Ano? Maluto lagi. Oh, Picasso rin mo. Ito nakapalit sa kay
Ang kandila. Oh, hindi man maluto. Kuha na, nagatlat man na yung nanay. Ha? Pero labo kayo ng gano'n, nagatlat ba siya kanon, tagkahiyon bitaw yan, pero labo kayo. Mga nana. Binag. Pila binago? Day. Pila ni? 30? Kali 30 pre? 30 tanan eh? Ah. Mangga. Pila yung mangga? 30 kilo? Oo. May hino? Ano yung pansero? Ya, tagwang mo sa presyo sa among merkado. Kita na ninyo magsunan ko. Okay, mauto. Kung ipakita ninyo aron mahibaw mo unsa ka barato diring dapita no ang mga presyo na mo karong panahon na. Okay, na mo sa uksok ang napalit dito mao na akong paborito. Barato ra po na diha sa among merkado no. Basta yung aron nga tinghangin o yan ay makita na to dihang barato ang naglain. Okay, salamat sa inyong pagsunod no aron mahibaw mo ako nang ipakita ninyo no. Mao to ang mga presyo. Paminawa ninyo tong balik no magsunan og mo kaklaro kay kadto mao na presyo nga panahon na ining tuig 2026 magigsunan July 12. Okay. Na mga unta sa uksok magigsunan mao ra gyud tawo mahimo nato nining pobre. Nilang tayo mabalik-balik sa pobre kay saon may gihatag Ginoo nato magigsunan di nato kamahayan. Okay kay saon man di man po nato madahog natay mga kabtangan nga hilabihan dining dapita sa kalibutan kay biyaan man po ng tanan di ba? Okay. Kanto sa lang ta magigsunan taguwat na matatanan diri di ba? Magigsunan ko. Okay, magani tinuod mo na realidad sa tao. Kib-kib lang ta kung sa makib-kib diri. Tunlo butang tuyo magsunan pagkapinag tuyo aron makatulon ang luto nga ang sudan sa guksok sa guksok ay pakko o napoy saging no kung pinayag itong agi mo itong ipares tamis ni kayo kay hinugspunuan magsunan. Okay, katawan lang nato ang kalison magsunan no yung ana lang yun ta ining kalibutan na. Okay, daghang salamat. Ug may adlaw mga tanan. Bye.